Sulat ko kanimo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asya sa kasatag sa kamanukan. Mga kasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulari o kasakit na imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiona. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam o tagana aron hupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong turmanon. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXBD 101.3 The Voice of Dapitan. Alas 7:20 na gyud sa sayong kagabhion. Higala, kumusta og maayong gabi kanatong tanan? Lain na usab nga Sabado. Lain na usab nga adlaw sa atong pagpakabuhi diri sa kalibutan. Sayod kita na naaragid nato pirmi ang grasya sa ato ang labawng makagagahom. Pinsa 27 ning bulan sa Nobyembre. Paspas kayo ang pagdagan, ang pagtuyok sa kalibutan. Diin dili nato mabatian ang pagligid sa mga adlaw nga nagkaupos na dayon nga atong kinabuhi diri sa kalibutan. Tuguti nga mga katahuran sa Ingkudunsoy sa atong mga suking tigpaminaw karon. Maayong gabi kanatong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ilabi na gyud diri sa ato ang pinalanggang Zamboanga del Norte, ang Dipolog ug ang Dapitan. Hinaut unta nga ang tanan karon nakapanihapon na. Hinaut unta nga ang tanan naa sa luwas nga kahimtang. Bisan pa man sa ato ang ginaatubang karon nga mga kasub-anan sa babaw sa kalibutan. Apan sa gihapon padayon lagi hapon ta sa pakigbugno sa mga problema. Kundiin kining mga problema diri sa atong kinabuhi lumalabay lang kini. Dili lang kita mawad-an sa paglaom o ampo lang kita kanunay ngadto sa atong labawng makagagahom aron nga ang tanan mapagaan, dili kay tabugatan sa ato ang mga gipanghambin diha nga mga kaguol, mga problema. Busa ning sayong kagabhion
Hinaot ko nga anaa ka mo sa tagsa-tagsa ka panimalay karon. Andam ug tagana makig-uban niing kudunsoy. Nining maong programa kung diin muhatag ta diri og nagkalain-laing klase sa mga balak. Una kitay mga balak nga pasiaw. Una pud tay mga balak nga medyo matawag natog seryoso. Kay kining atong programa nagpunting man kini siya sa kinabuhi sa tao. Nga gihimuan kini siya og balak. Kunya atong hangyoon ang atong mga suking tigpaminaw kung aduna pud mo'y mga kitagik nga mga balak diha, pwede po ninyo ipadala diri sa ato ang programa. Pwede ninyo sulaton, ipadala diri sa DXVD 101.3 The Voice of Dapitan, nga nahimutang diri sa may Lawaan. Doon ra kita tapad at bang ra kita diri sa may agriculture. Kunya pwede po ninyo ipadala diri sa ato ang text line 0907-944-5857. Akong Usbon. Alang usab sa inyong mga greetings. Kung gusto po mong mutawag, parihara gyapon nga cellphone number. Ang 0907-944-5857. Kunya, hulat-hulata lang ninyo mga kada voice kay doon na tayo mga magbabalak po drong gabi una. Naapod tayo babae karon nga mubalak. Murag wala tayo tubag-tubag karon apan doon na tayo babae nga mubalak karong gabi una. And we are now live at Lawaan, Banunong, Dapitan City. A proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. O kining maong programa, madungog yun ninyo matag Sabado, ikan alas 7 hangtod alas 9 sa gabi. Diin kining maong programa pag dalhon na mo ni partner nako, si Kuya Rome. O Tiyo Badok. Ayong gabi sa ako ang duha ka partner nga naa dito sa gawas. Nagpahigayon pa sila sa ilaang namnam. Nihapon pa sila dito. O ako mo'y nag-una-una direk lingkod kay basig muhilak tong uban atong mga kuan karon nga abig walay balak. Naarabaya tay balak karon ha. Nanihapon pa atong mga kaubanas buhat dito. Nya, kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw karon? Atong mga nanay, mga tatay nga always gyud nagapaabot ni ining maong programa. Kumusta man mo diha mga nanay ug mga tatay, mga lula ug mga lolo, dudong ug mga inday, mga kabataan usab diha karon nga nagbanat og answer sa modyol. Ayong gabi inyo diha. Ug usab sa ato ang mga ka-viewers karong gabi una nga mga OFW usab, lantaw po na sila og live. Hinaot ko nga inyo pong i-share ang ato ang live karong gabi una mga kada voice. Kung gusto usab ka mo nga mulantaw sa atong live, kitaan po ninyo si Kuya Rome, kitaan po ninyo ang mga magbabalak sa kahanginan. I-search lang ninyo ang DXVD 101.3 The Voice of Dapitan. Ato ang Facebook page diri sa atong pinalanggang istasyon. O kining programa nga mga tagik siaw og balak sa kinabuhi. Siyempre, gipaluyuhan gini siya sa ato ang mga sponsor. Kunya na nako to basahon tong ubang mga sponsor kay wala dire sa ako ang kopya to ani Kuya Rome. Pasiuna lang ni siya nga sponsor. Usasad ni siya sa nag-sponsor sa ato ang programa nga mga tagik pasiaw og balak sa kinabuhi. Salamat kay sa atong sponsor. Batan-on, ugihan ug ligdo nga pagkatao. Walay lain. Si Congressman Pinpin Uy.
Maayong gabi ini mo diha Congressman Pinpinoy. Ato ang umaabot nga kongresista diri sa Permero Distrito. So maayong gabi ini mo diha kong. Kung usab nagpaloy usab ka nato ang less water, ang tubig sa kinayahan nga dili gyud mahubsan. Less water gid ta mga kada boys nga nahimutang diha sa may Purok 1 Rinabo, Dapitan City. Kunya ang nakanindot sa less water, free delivery sila within Dapitan City area. Kontakta silang cellphone number 0948-775-7715. O maayong pagpaminaw sa ato ang mga suking tigpaminaw karon diha sa may plasanan. Si Abuy Wakwak diha nakaplastar na sila karon. Silang Nanay Merla Andag. Sila ni Nanay Ami, si Buy Sagob ug ilang mga pamilya diha. Ready na pud sila maminaw sa ato ang programa karong mga balak. Kunya maayong gabi usab ni Tatay Praxidis Ritada. Gito si Tatay Praxidis nga di gid siya masipyat, di gid siya mo absent nining maong programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Ayong gabi inyo diha tay si Nanay Pilipa usab. Ayong gabi inyo diha. O maayong gabi usab ni Tatay Mario Sanico, ni Nanay Nimpa, nila ni Baliling, ni Takishi diha sa may Linabo. Masuking tigpaminaw usab diha. Dito usab sa Maria Uray, nato kalimtan di atong mga higala, mga silingan o mga duol sa dughan diha sa Maria Uray. Labi na gid sa may Purok Palayan, daghantang mga amigo diha. Star man akong mga amigo diha. O dito usab sa may Tapukan, mga ML boys, mga Tapukan boys, star man diri sa may Lumanaw. O dito usab sa tuang nahimutangan karon sa may Banunong. Daghan putang nagasunod ni ining maong programa. Binigyan ni Commander Quick, ang founder. Si Commander Quick gina siya. Na always po siya naminaw niya, nagpadala po siya bala karong gabi una. So darita sa mga mensahe. Salamat kay ni Miinding sa iyang pag-share, si Ma'am KitKat usab, si DJ KitKat. And shout out also to Cathy Swanner, part mahing gabi ini mo diha. Salamat kay sa paglili. And also to Bagasala John Serafin. Maayong gabi idol, watching from Cotabato. Ayan, maayong paglantaw diha sa Cotabato. Napuntay mga amigo diha sa may Cotabato. O mga Borlado family diha. Ayong paglantaw sa live diha. Katong karon pa nag-tune in, katong karon pa naglantaw sa atong live, paki-share sa ato ang live dayon pagbilin pud og mga mensahe diha. Pwede pud ka mo heart reaction diha para piti-piti ra pud na atong cellphone karong gabi una. And also to Ma'am Rosalina Gomez, aka Ate Toy Mats. Shout out inko doon sa mga nanihapon. Tunong gid kay ni atong programa karon sa mga nagkaon-kaon. Ya, ang ato pong mga kada boys nga naa sa kuan, kabukiran karon sayo pud kay na sila manihapon. Sayo pud kay mo tikongkong. Sayo kay mo tabikong sa ilang tagsa-tagsa ka mga minahal. Kay ngon ta usahay og sana all na imo tabikong. Sana all na ay mo haploy. Haploy sa ato ang mga dughan nga gipangsamaran. Kunya maayong pagsulod sa ato ang gwapo nga partner pod karong gabi una. Maayong gabi ini mo diha partner. May gabi sa nimo diha Inko. O nalit gamay ni nga partner ni Inko mga kade kay nagpatuyod pa sinae. Ipatuyod pang tinae dito gisaksakan og daghan kaayong Sa kabagol ra mo to sili. usa ka bagol nga Sa sili. kabagol ra sili. Abi na ako adto kana na ang usa ka bagol nga ulos tuloy. Na namnam kay makali tanawa kung maayo tutukay ako mata pero hapit na mulian. Hapit na kinaagis kahalang. Hapit na gyud. Inigma ko na mahinay ka na kahalang Kuya Rome. Tinuod na gitong giingon ni Ate Toy Mats. Nga ay na nyog ambat ay na nagpaib na sa pisok. Bali po no.
Ati to mas minag-ingon ana. Diyos, tinod ningon siya na. Ingon mo ko siya. Di ko ito logo niya. Na, kamo rin bahala magsabot ana. Ay namin yung iangin ni Tio Badok. Oy, maayong gabi iday sa ato ang mga marites. Hindi na to kalimtan ang atong mga marites. Kay wala ba apoy lami ang ato ang kinabuhi kung walay mga marites sa ato ang palibot. Tinod yun na ingkot. Oo. Tinod yun. Mo man ay say lamas sa atong kinabuhi. Kanang ato ang usab nga mga silingan nga doon na puntay mga kabingkilan ginagmay. Hapit na ra ba Pasko? O mag-uli na mo oy. O wag tango na lang pagdumot sa usag-usa. Tuslaka lang guna tus ngit-ngit. Ato sa gihikli ng atong aligot-got karong panahon na. Ah. Ang atong kahihubos, ang kaming problema. Atong ipokus para sa pagsaulog sa atong umabot nga Pasko mga kade. Og madayon. Ay mapospon? Basin. Nagmapospon dili makapadayog padala atong mga OFW. Mo extend po sila padala. May extend mo dala. Mo extend. Sige niya kay narabato ni kon ako sa live ganina nga mo parcel kuno sila ugma. Sa imong Gcash ako na ikuan. Mo lagi. Tinuod man to ugma kay ingon man to si Ma'am Kate. Kani si Ma'am Kate sa una ra man gini siya nga kuan pud siya baka na ang magpasalamat pud siya. Ya. Kilid kay ta ani niya kay bisag asa ta punta na agid siya. Tinuod yun na. Muna tao nga og sa nagmahal pa na og napa siya sa libawa ba? Minyo na siya. Wala sa pa. pa. Ako kuya paabot niya. Ikaw ipaabot. O kung magkadayon mo, muna yung magkadayon man duha. Muna yung mag-inunungay yung mundo sa tibok yung kinabuhi. Inon unay. Oo. Unsa mag-inom? Mainon unay. Mag-inom unay. May si Badok kay mag-inom umay. Lahi mo to ka Tio Badok. O lahi to ya kay kuan man to. Fish momot. Okay, sa atin, Dok. Hato ra. Hindi na to papilo si Kuya Rome. Kagod ni ka, Badok. Hatin ra. Okay, sa atin, Dok. Ay, siya mamot. Get inside, Dok, and sit down to not no. Okay, sa momot. Matod pa at ni papart na ako nga ugba part magkuan kana na ang magsugba-sugma bunya ugma part. Wow. Ay, kabalo man siya nga ugmang adlaw madayon na pud ang kanang ato ang kantahan. Kantahan sa D101. Ugma po na mga kade. Kundiin ang maong programa ugma pohon alas 7 hangtod alas 9 gabi makita nila diri sa DXBD nga manganta ang mga tanang DJ. Nya kana ako na balitan kana partner, bawal lang na mo ari nga guest. Kung naay mo guest, mananghid lang sa tapon ni manager kay wala pa man pud siya gyud na plaster nga maong programa. Mao yun dapat na. At magwala punta ni manager kung naay mo guest. Atura pong kuno si manager ana. Kay basta ang gipasiuna gud aning maong programa ang kumbaga forward nga pahibalo tanan gyud nga mga DJ makakanta. Oo. O sakto po nang nga partner kana pa ba Katawa na ko daan ba kay naguna-una na ko nga mukanta ka ugma. Mao gyud pero ako po partner nga sakto po na imong giingon nga mananghid sa manager kana imo kanta nga guest kay panalitan ko no ug naay guest unya musugot ra pud ta dayon unya ug maayo sila mo kanta unya sila mo ipuli diri manager kita wala na punuon ta. Depende na dahil ni manager. Uli mga ID. Manak Pakpakan sa Badok ng silod na. Manak manager nga. Puslan man nga kaning mga guest ma-emre mo kanta kamong hosted imo wala napauli mo. Anak na lang pa matandem na lang punta nila. Mo ba? Dili lang ta mapakano guest dila. Di na pa guys. Nagdinalo mga panulong ba Christmas. Dili mo dinalo na buto sa batak hinakog ra mo. Okay kuya, atong basahon usab ang ato ang mga nagpaluyo nining maong programa karon. Atong oras mga kadig, hihatod na to sa mayang kabubuton sa Power Depot at reading Yamaha Tourist located at Airport Road, Purok, Nipa, Minaog, Dipolog City. Libre na ang registration, TPL Insurance, 1 ka litro of gasoline sa matag forecast ninyo sa mga brand new motorcycle unit o aduna pay mga daghang sorpresa. For inquiries, contact number sa 0951 9391
148. O sa lain usab nga contact number sa 0917-1391-072. 3 Yamaha Dapitan na nahimutang sa Highway Lawaan, Barangay Banunong ning atong Dakbayan. Nakilid lang mismo sa may eskina mismo mga kade. Sayo na tultulon, Highway Lawaan. Eskina pagpasulod sa may agriculture mga kade. O adtuan na ninyo unsa pa inyong gihulat. 3 Yamaha sa Lawaan Dapitan City o Airport Road Dipolog City. Alang sa inyong pagsabot-sabot, alang sa inyo ang maong paliton nga bagong sakyan. Adtuan na mga kade. O dili palupig po ni ko dons, dili palupig ng iPrint Digital House. Oh, ituyo gid sila og kuaning mga katundak bayan kay para ang katawhan ba dili na matuglayo aron pagpahimo og tarpaulin. O bilib kuan nila. iPrint Digital House, naan sila nahimutang sa may Lawaan Highway, Barangay Banunong ni atong Dakbayan sa Dapitan. Sa ila man tugtulon mga kade, nasla atbang sa may City Hall ni atong Dakbayan. Makontak sila sa cellphone number sa 0999-3924-123. Kung alang usab sa ilang landline sa 065-300-7264. Gipanagihan o gidumala ni Sir Bixon Magdolot. Abli sila alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 5 sa hapon. Gikan sa adlawng Lunes ngadto na sa adlawng Sabado. Muserbisyo sila tarpaulin printing, t-shirt printing, digital printing, rubberized, vinyl cut, subdivision manual screen printing with 30 pieces minimum. Maksipsap sila mga kade og rush making of plate number and customized motorcycle temporary plate number. Basta dinalian ang inyong gusto mga kadi, ay print na sa school ID, school kay pani, mag-printing, lamination, glass and tape, signed, ordinary or with light. Look for Tantan and Bixon mga kadi. Okay, di pa ila ato ning hatagas pagtagad ning mga kwanta mga kadi. Og inyong cellphone diha nga mapatay-patay na, pare na akong cellphone no, nasupidok na pod. Basig mingon to si kaila may ani Jongjong Mero. Ngayon ka dito. Ako ning madili madala kayo ni pailisdan ko ni. Ay sige man galantaw man sige sa live si Jojo Mero. Sige, barkada kay mi ani tagas nonok man sige may balag ani yang usap ko Rome. Imong cellphone mo pamadaot o karon na dong. Daot na makailis ka ani. Ang GC Mobile Fix mga kade, cellphone accessories and repair shop. Ana sila nahimutang diyan sa Maya Santa Cruz. Ning atong Dakbayan sa Dapitan. Okay lang kaduha nga branch pulo Dapitan. Muserbisyo sila offered all kinds of cellphone problem. LCD touchscreen, hang up, iPhone disable. Yung open line, reprogram o uban pa. Naapod sila baligya nga mga original cellphone na such as keypad, touchscreen, palit o memory card. Libre di sila may kamayo diha. Inko dos kayo palit kag memory. USB. Libre yon kanila og download. Naa po sila music og movie. Look for technician Jongjong Miro, John Lloyd Binoy, Raymond og ila pong sales lady. Alam miya kay tuon lagi dito. Bugnaw po na be. Lain may mong ikuan gat nga dito. Dili kana mapaayo ka ba? Ay mo pagkuan-kuan nag-isait-isait na ako na sa kuan. To ana. Siya ka na mapayo ko dito. Ako ino nga Apart Jongjong Mero, unyang hapon na humana, dire ko sabay hulat ako dire. Na mga slim lady kay nang idang makuan diha, mga slim lady na diha si kuan, gwapa kayo, puti pa gyud. Si Ria o si Miraflor. Okay, basta cellphone ang nagkapidok-pidok ng mga kade. Ay napagdugay-dugay adtuan na ang GCM Fix Mobile Accessories and Repair Shop. Ayan, mao kato ang ato ang mga nagpaluyo nining maong programa. Nya maayong gabi sa ato ang ikaduhang partner karong gabi. Maayong gabi ni Bratio Badok. Maayong gabi ko og ni Kuya Romy, mura ko nanayo si Kuya Romy. Ha? Mura nanayo. Wala man loyo. Para sa task kig energy ba? Oh. Ingana okay bagong hilot god. Pero sa ko kapahilot. Kay na udto. Ngano pahilot mo ka? Ay, kay kabalo basta mo aksuluya na atong lawas. Ingana na yung mga kade. Kung magpahilot mo pamassage. Si kontakan estoy mas raw. Estoy match. Pero ug malaki pa hilot kinang na ako. Unsa man na? Ha? Unsa man na? Sponsor. Bitaw mga kade, basta medyo luya na tong lawas para labi lagi yung makugatan nga murag wala na circular ang iyong dugo. Kinahanglan nga subayon ang iyong kaugatan para abdi ka na. Matawas kayo Rome, pero matara ni mo i-connect. Okay, padayon hapos. Lahi dahil ko Rome. Lahi ni. Basta nakakuan ka, naka Santon Plus. Balik kini kabaskog sa imo ang panlawas. Tinuod yun na ko do sa ato ni palit na po gani. Do ka to hurot na ba? Hurot na pod. Oh, Sigihan og kuan. kondisyon kin lawas.
Mapumot ko kung mabuntag na. Buntag na lang. O, mapumot ko kung mabuntag na. Kaya mo mas gihapo. At sa ato ang mga ka-viewers karon ha, paki-share sa ato ang live din, paki-heart react diha, palupad mo og daghan kayong mga heart. Dahil basahon sa nato nilang mga pa-shoutout diri kay basig malimta nato ning uban ani. Mao gyud. Matod pa dire ni Inday Janet, ikaw Agom. Hello, good evening. Maayong gabi ipod nimo diha, madam. Thank you for watching. And hi DJ, shout out her in sama lamig. Sa malamig sa Dipolog. Sa malamig. Oy, unsa naman na diha be? Gae mi diha. Patilawa mi ana ugma be. Patilawan mi diha kana na. Patalawa mi kay ugma po ako amo na yaw-yaw na po. Baka naman, baka sa naman. malamig na malamig diyan sa Dipolog. Dahil ba ko kay basta makatilaw ko sa malamig kada adlaw ako ginayaw-yaw. Oo. Okay, ganahan man ko. Kung ilat ang tagaan diri bisag makatilaw lang ko ana. Tanan nga programa na ko diri akong i-shout out. Tinuod yun. Bisan ako po ako doon. Nga na po ko po. Nga na ko basta Basta di tagaan tag 1K. basta mapatikim lang na sila. Oo. Kung unsa kasarap ang Oo. malamig na malamig. Actually, kung masagot kinahanglan 1K gid ako. Bisag 1K ra. Oh, 1K. Okay na kay na kuna. Ato na din siyang i-advertise dire din ato pag yung i-share sa atong Facebook din ato pag yung i-vlogs. Okay, basin ang uban wala kabalo ha. Ayaw kay kanyo. Kadijijun. Kwan ba ni kanang uban nga naglantaw diha basin ganahan pud mo mukuyog ni Kuya Romy. Oh. Kay artista ba ni Kuya Romy. Ang artista sa wala pa musong tawo. Direta ni Kuan, shout out ni Ma'am Annalisa Kumiso. Ayong paglantaw sa tuwang live and shout out ingko doon sa mga nanihapon na ug sa wala pa gikan usab ni Lynn Bungkawil, maayong paglantaw sa live. And hello, maayong gabi sa mga gwapong DJ gikan ni Mivan Lavan. O ay rabuyag. Salamat kaayo. Si Kuya Romy ra nang gwapo kaming tiyo badok si Candy Motion ra gid ming Kuya Romy taon. Ha? Muna gyud Liwat man ko sa atong papa ko, di Kuya Romy may atong papa ron. wala siya paniyo nga Sugod ka papahon ka na mo. ay kanang pagpapa Oh. dili man na ingong kasakit na Oh. may gani kay gitahod ka. Hmm. Pero kung magtapat na ning tulo mga kadi, wa gyud. Si Kuya Romy ingro na gud ani nila. Papaitan ang tawag nimo ba? Papaitan. Tuwa na gawas ko be. Awa di pulos na akong pagsulod. Good evening gikan usab ni Ma'am Amina Duterte. Sir Dan Lods Incudons. Good evening diha og sa imong mga kauban. Salamat kay ni Ma'am Amina Duterte. Hi po gikan pud ni Makmak Dumugho. Pa-shout out from Alabong, Manila. Ayan. Pa-shout out DJ Tio Badok Dok from Manila, Abangan. Ano yan? Alabang. Alabang girls. Magsayaw na yung Kuya Romy, alabang girl. Alabang pag hindi halikan kita. Ano yun? Alabang? Dili ko shout out halikan ko. Di Halikan. abante dire. Adi wag mo i-shout out yan para halikan Kung ka. nabasa pa na ko to yung pa-shoutout, di gina ko to basahon. Bisag ako di na ko basahon gyud po. Giw na to tani basa sa lom. Kung gani, para iya kong makuan, para mahalukan gid ko. Then salamat pud kaayo ni Ate diha, Ate Lilibet Kalalang. Mga tagputsahin ko, mga tagputsahin ko. Wala ako an kuno kana na ang first week mo siguro to siya magkuan. Wow. Dayon. Advance food kaayo, thank you kaayo ni papart na ko Kati Swanner. Para og mga lawa mo sponsor kuno siya para namnam magsugba-sugba kuno tadri ugma. Salamat kay part. Ugma alas 4 na anak ko dire. Pakpakan na magsayo ta ugma. Alas 4 sa kadlaw nakong absos kay din siya, dire na ko magpuyo. Matod pa niya dire. Papart na unsa man na si DJ Badok. Ay nabusog ni, nabusog. Na man basta mabusog kana bitong sawa nga mabusog. Wala, Gusto mo lihok. Di na gayanta ko musulod dire kay muli na ko. Namo lagi. Ing ate gusto yung badok mga kadi, basta gani nga di pa rin sa kamubon mo na iyang style. Dayon, Gitaas na, gitaas. thank you for watching sa tuang 18 million viewers sa mga wala pa nag-heart react niya. Heart react na mo mga kada boys. Paki-heart react na lang sa ato ang mga kada boys nga naglantaw karon sa ato ang live. Salamat kayo sa inyo ang pag-share, sa inyo ang pagpalupad sa mga daghan kayong mga kasing-kasing diha. Ingon pa diri sa ako ang amigo nga tunto pod. Agoy alabang daghang sana dalagingging diha. Suito magika diha kay kabalo naman ko nimo. Ani akong amigo nga
po pagkagamay pagkatunto po ni. Oras si Padok si Kuha. Dayon, kamo. Gikan po ni Ma'am Agda, Agda, good evening sa tanan. Good evening po diha nimo madam. Manaba kag panihapon diha madam, kami taon dire. Mapay ikaduha. Thank you for watching, Ma'am An Agda diha sa may pulo. Labi na gyud siya talagang anak. Naka-duty siguro ron si Sir GP Agda. Ayun natay caller ato sa katagag pag ay nawala man. Balik lang tawag ha. Balik lang tawag alang sa mga caller. Ayun ay salamat wala jud di ay muuli si Tio Badok mo balak na ron siya. Maminaw jud ko. Murag kaning nambira ni gikan siguro ni Quick. Sa number ko kay mga atong different karon dayon. 310. Sabi naman dira si Inday quick na Inday quick. Si Inday Quick di ay ni Inday maayong gabi nimo day. And maayong gabi ninyong tanan diha. Shout out lang ko diri sa Plus Tanan gikan ni Eileen Humuwad. Maayong paglantaw niyo sa live diha sila naanan sila yung wifi dito. Nagtapok ron sila dito. Sayon ta nga Gilamok na ginais da ba klaro ra kay gilamok. Yan ba to si Aileen Humor ba ko nga mukanta ko no siya sa Kaplag 22. Wala problema na mo kanta mo basta magpalista mo dito ni Dilos sa to ngalan ato. Pwede ra pud mo PM ni Ma'am Ems para matabangan mo kung saon. I-PM lang ni Ma'am Ems. I-PM lang ninyo ni Ma'am Ems ha. Dayon maayong gabi ninyong purot Hilonoy. Oy, gikan ni Arman Kalalang Igiya. Ang ayong gabi inyo diha. Anha mi diha ugma. Sige, anhi mo diri ugma. Ay din mo kalimot pagdala. Magdala unsay dalon tiyo. Pagdala silang kanang kaugalingong lain dalon dre. Binakog kaugaling mo USB. Ay di man ko bilin lang kagulingon nila ko. Ay mo kung isumbingay ba bisan di mo kasabot ras la pagdalagin mo. Ana man gina kay. Sumbingay ra. Kinahanglan sumbingay. Pagdalagin mo sumbingay. Ayaw gibilin inyong sumbingay. Pa-shout out naman kay Nanay Bing Balisado at sa lahat ng TikTok group Dapitan City gikan ni Raymond El Camel. Baka naman Ma'am Beng. Ayong pamilya dia. Maayong gabi pod. Basig ganahan po nimo sponsor ni si Ma'am Beng aning atong programang balak palihog lang buko diha Sir Raymond. Bayi mo na miss. Oo. Lalaki mo siya, lalaki. Lalaki. Bisaya daw ako ka ni Bisaya daw anak ka ni Ma'am Ems ingon ka Kuya Rumi pwede Tagalog. Pwede Tagalog siguro katong dili contest. Pero kung contest pure Bisaya man to Kuya Rumi. Pure Bisaya diya. Pure Bisaya nga love song. May magkanta rin sa Ilino ko, may magkanta sa Ilino ko tong dili na ko ato. Dili ka na tong tubod sa naughang sapa. Oo. Sige ato na paabuto na iyang kanta din. Matud pa diri sa akong amigong Haplo. Pa-shout out by kay Kap Di Isidro nga naminaw diri karon. Oy, daghan dai moron diha bay. Kaya itong mga suking tigpaminaw ba, isa ka buok naglantaw account pero taglima nagwek ka buok naglili ba. Social distancing mo diha kay ipadakop ginamo ta mo. Social distancing sa mga naglantaw karon sa live. Daghan na kaayo mo social distancing taon mo, maluoy mo. Shout out sa ato ang 17 million viewers. And hi Gong Raymond El Camel galing kay Ma'am Lilibet Kalalang Igiya. Ayan. Dayon di ta maglangan. Di ta maglangan kay daghan ta kayog mga buhaton karon. Di ta malangan kay nalangan naman kita. Daghan kay tang buhaton, daghan kay tang balak tiyo. Ako ay sarap ko ko. Duha di ay. Daghan kay tang balak karon nga gabi una mo nang di na nato lang ngayon. Ihatag dayon nako ang ako ang unang balak. Natural magina ikaw basta kuha mo magay unang balak. Kining ako ang unang balak. Ipahinungod na ko ni sa tanang mga OFW. Okay, daghan man pong mga OFW karon nga naglantaw sa ato ang live. Yung padala na sila ingo, padala na. Gihimuan ginako sila og balak. Magpadala na sila Kuya Rumi. Ako gini gihaguan sila himo og balak para malingaw po sila sa tagsa-tagsa nila ka nahimutangan karon bisan pa man sa kakapoy sa ilang mga trabahoon diha. Kay kayod sa umaga, kayod sa tanghali, kayod sa gabi, Kagod sa tanghali. Kagod sa hating gabi. Hating gabi? Kagod. Mura may lubi dito. Wala lubi. Gaduda nagkuha na. Ha? Gaduda na ko. Ngano na nalagay mo kayo dito sa gawas. Ayo, lahi man to. Kay dito man to sa Japan. No, dili dito bukayo, bukhe. Ayo.
Lahi ng bakhaya. Lahi itong bakhaya. Balik siya, kay balik siya. Nagani dito ko nagani ko dito magluto og kanang beko be. Beko be. Usa po nang siyang beko be. Kahaba na lang yung hit mo. Laksi matong tinaya ni bago para batang na ni hapon. Nagpugong-pugong taong kong katawa din. Manikamot lang itang sige, magbalak anin ko, basta ka si Mana na imuhagbong po ba no? Basta Og ka si man ni mo hagbong kalimaon gyud pabala ka. ato gid silang hatagan og balak para sa ila para si Mana punta kagulkol atong sikas. Lagi. Og gyud. Oh. Anad ba mo? Nakuha mo na sila, muhatag mo na sila ko kay Christmas na gulapit. Oh, mo lagi. Kaya may lagani tiyo og dili tay patulpo ba. Mga hinaot lang itang adik yun. Oh, Murag ubay-ubay lagi. Murag ubay-ubay nila ihatag nako. ubay. Oh, kay hibalo sa tigo mo na ko ilang hinatag kay para ko artificial akong ilong. Mahal-mahal pag ginagkuan na kuya, dugay-dugay pag Wala yung muhatag. ginamaman. Wala mahatag. Ati po. Dugay-dugay pag ginamaman. Okay, dito ta maglangan. Unsay title sa imong bala karon unang hapos? Akong balak unang bira karong gabi una title ani ay kinabuhi sa OFW. Okay mga kade, unang balak niko don soy kinabuhi sa OFW.
atong gamay nga panahon sa mga balak ikot. Okay, mao kato atong katapusang bala karong gabi una. Panapos na to nga mga mensahe. Mga tiyo, daghan kaayong salamat sa inyong tulo. Nalingaw kaayo ako ang lula sa inyo ang tulumanon. Ayan, like na kuan po ni. Gikan gyud niya ni Madam Singsing Evangelista. Salamat kayo ha sa ato ang mga lula, sa ato ang mga lulo diha nga nalingaw ra pud sa ato ang programa. Dayon ato sa ning dawaton ning katapusang tawag. Okay. Oh. Ay, nawala man niya ang tawag dire. Wala ko nadunggi ang iyang tawag dire. Hello, maayong gabi eh. Yung gabi mga gwapo. Hello, maayong gabi eh. Hello? Hello. Yung gabi mga gwapo. Di na ako makalaro ang tingog. May gabi, kinsa man ron? Dungog di mo kuya Si Ruby. Patrile. Kinay kayo imong tingog. Patril di ay ko no. Dong Patrel, padayon sa imo ang mensahe Dong Patrel. Una diha ningon duha. Ug maura ta. No? Maura ta. Sige. Sige. Tubaga kuya Oh. Ruby, di na ako madungog dire kuya Ruby. Okay, salamat kayo. Salamat kayo Dong Patril. Okay, salamat kay Dodong Patrel ha sa imong pagtawag. Hinahina siguro signal si Dodong Patrel. Salamat sa ilang pag-monitor dito. Shout out dahil ni Bay Josar sa mga Ilumbaring family da sa may Buan Panas, mayong kuan diha. Mayong gabi inyo og sa iyang asawa nga si Madam Ami. Kay mayong gabi inyong rot diha sa imong mama ug papa bay may pagpaminaw. Dayon diri pod Jefferson Ampal Malos, wag na to mabasa ang uban dai daghan kay diri tiyo. DJ Dunsoy ug Uncle Coco, shout out ko sa akong baby o diri. Digi ka usab ni Calibre 38. Calibre 38 kusog kay ni mo buto. Matod pa niya nakatulog ko no yung asawa agi sa kong balak ko, murag ulog-ulog mo ni ka Josar ba. Siya nakatulog akong asawa sa yung balak pa. Ay lain gina, lain makiyan gikuan-kuan ko niya mo nakatulog. Orang giugay-ugay siguro. Okay. Gihapuha pa, gihapuha. Kaya kaya. Gihapuha pa na. Tsaka, sige tulog na ingay. Ake sa titi. Mga tiyo, mangita lagi ko unta og kauyaban, pastilan tiyo, kapoy walay uyab. Kani akong number. Kanang ko si Singsing Singid good. Evangelista. Dili nato nang kauna. Ato og sa naton tro dito. 035-158-7691. Ato sila. Ato na dito. So salamat kay sa itong mga sukintig paminaw din atong mga ka-viewers nga wala gid ta nila biyahe pero tindaghana gid nila karon. Dayon pasensya kayo nga nalapas ta din wagay ta nakalabay og 1 ads gani lingaw na kay ta dire. So sorry gid kayo. Dayon sa sunod na lang puhon ug maadlaw at angipod ang kaplag nga pagdumalaon ni Konsehal Ivor sa ang kantang Binisaya contest ug adlaw Kaplag 22 Kaplag minus 22. 1 singing contest. Alas 5 hangtod alas 7 sa gabi ugmang adlaw na gyud adlaw Domingo. So salamat kay sa tanan. Og salamat usab kayo ninyo tanan nga wag gyud ninyo biyahe hantod nga napupos ang oras. Daghang salamat gyud sa labi na gyud sa naglili sa atong live og na sa nag-monitor po sa radyo. Thank you so much. Okay, salamat ay kay sa mga nitawag po sa mga nag-greet. Okay, daghan kay salamat nila sa mga naglantaw sa live mga to nga pagtagad. So pasensya po kayo mga boys. So salamat og mayang gabi sa tanan ay may pag-ili sa mga kuan karon. Okay. Adto na kami mga langga, namilit na. Mauli na kami sa pinakapugayang bahin sa kabukiran og magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaw kagabhion. Aron magtagik na usab kami og mga balak. Busa kami nang hinaot. Sa amo unyang pagbalik ikaw nagpaabot kaysa kalipay hilabihan. Ikaw man ang among paghalaran aron sa pagwagtang sa among mga kagulaanan. Hangtod sa sunod higayon, sa samang takna, sa samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Good night, Dapitan City, Zamboanga del Norte, Luzon, Visayas ug Mindanao. Asa man ka karon, amping kanunay. God bless. This song is from Wilbert's Hard to Find Music
Madamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kailan ni Olmo